Uy, kaayo. Bibili na, nag-benching ko. Para asa manak siya? Birch tree. Birch tree? Kasi mag-benching ko, nag-bite ka dito. Magpapatay, grabe naman. Gusto sila kaayo, uy. Pabliga, may kaisang matanang. May kaayo, pila ka, di ka buwan din. Sa bagong himugsong nga batang babae nga gisulod sa karton ang gibilin sa tugtaran sa usa ka panimalay sa Purok 1 Puting Balas, lungsod sa Talisayan, Misamis Oriental. Gikakurat kaayo sa pamilyang maamo nga adunay karton gawa sa ilang panimalay sa iyo sa buntag o pagsusi usa ka bata nga gituang bag-o pang gianak. Giputos kini sa lampin og tapad sa karton gibinlan og 25 pesos. Matod ni Lavem, arses nga silingan sa gibutangan sa bata ang iyang gisakwat diretso paghilam sa namugnaw na kini pag-ayo og nang luspat. Girespondi gilayon ang Women's and Children's Protection Desk sa Talisayan Police Station uban ang Municipal Social Welfare and Development Office ug gidala sa MOPH Talisayan aron sa ang bata masusi sa mga doktor. Sa pagkakaroon na naana sa luwas ng kahimtang kung diin na nawagan ang kapulisan nga kinsaman ang makadonar o mga gamit sa bata lagip gatas nga ihatag sa ilang istasyon. Gipangita usab karon sa kapulisan ang kinsaman nagbili niini, hilabi na giingong napatikdan ang motorsiklo sa kayang usa ka babae o lalaki nga mihunong sa dapit usa na diskubre ang bata nga nabilin. Kini si Cheryl Macali Kariaga para sa Daily Balita. We'll be right back.